Para sa kaugmaon sa barangay. Kaya may sa papa ni LCK, wala na daw sa Jessica Sanchez. Hello guys, anong sa gihapon mi diri sa Ormoc City? Mag-try na mo ilang mga city tour kung ganahan mi. First stop na mo isang city hall nga wa mi di sure kung unsa mo buhaton nga to. Kuya ka pala kung refresh ka sa Angel. Sa Angel Locsin, huwag kang refresh ka si Sir. Fresh lumpia aga po. Hello guys, kitupas na mo mamega. Samo na lang i-post ang ubang mga local heritage diri sa city. Para sa kaugmaon sa barangay. Kaya may sa papa ni LCK, wala na daw sa Jessica Sanchez. Pero actually, sa mga gipangita guys, katong basta ka local heritage nila nga gitawag og Congress Dominador, huh? Tan nga karaan nga balay. Yeah, technically mura siya gruwen. Daruwen. Pero ang problema kay mo nilang kuprasan. So luyo daw atong paril ang kuprasan. So guys, actually amo nang nakita dara. Kala siya sa try na mag-attempt ko pwede ba kasulod. Keep may apple. Pwede may maka ng picture ng karang balay. Okay. Pwede naman. Okay. Unsa na din na siya ron diri sa Chief? Kaya lugar ya, unsa na dili dili? Sa nga lugar ka rin? Naunsa yun sa nga dili ba? Wala man, nga naharap na siya. Wala na siya. Wala siya gi-renovate, wala na siya gilaptan. Okay. Pero ang palibot unsa man dili yun? Paano na siya? Kanang sa Kumart man Kopras, wholesaler bugas ana. Ang tagiya. Kana siya ana lang siya. Wala gyud na. Sige. Chat out sir. So man to siya guys, ato nang na-visit ang ilang murag the ruin style. Pero yun nga, unfortunately wala kayo nilagi preserve. Lalo siya, although wala nilagi bungkag, ilan lang ipasagdaan tira, pero nakakuha na lang siya, nahimo na lang siyang tabukanan.